Mayong adlaw mga igsoon, kini na usab si Sister Ella, maghahatag kaninyo og message nining kabuntagon dalay gud Dios sa iyang gihatag nga maayong panahon og nining nga video atong nausab nga pagahisgutan mahitungod sa ang paghukom. Nasayod mga igsoon nining kalibutan na samtang kita nagapanaw atong mahibaw-an kung asa gyud kita paingon. Nining atong kalibutan mga igsoon nasayod kita kung unsang atong mga buluhaton pagahukman gyud ta sumala sa atong mga binuhatan sa mga nanglabay nga mga panahon sa atong pagkinabuhi sugod pa nga namatngon o nagmatngon o namahimutang namatngon ta nining kalibutan na ug buot makamatngon tag buot. Busa nini nga video atong pagasaysayon kung unsaon sa paghukom sa Dios, kung hukman gyud ba sa Dios direkto ang tawo o aduna bay kapasayloan ang tawo sa dihang mamatay na siya. Nagkalain-laing mga pangutana pagatubagon kini sa atong sa Biblia mga igsoon. Sa unang teksto nga atong susihon may makita sa Ecclesiastes 3:17. Nagaingon diri nga, ako miingon sulod sa akong kasing-kasing, ang Dios magahukom sa matarong ug sa dautan kay adunay panahon alang sa tagsatag sa katuyo ug alang sa tagsatag sa kabuhat. So daan na di ay mga igsoon nga gi-emphasize ni ini nga bersikulo nga pagahukman gyud kita sumala no sa mga buhat sa tawo o sa tagsatag sa mga tuyo ni ini mga igsoon. Busa magmatngon ta atong matngunan ang atong mga binuhatan kung kinibanhay uyon kaniya. Kung ato bang gisusi pag-ayo iyahang badaang kasulatan o ang iyang mga pulong mga igsoon aron sa atong pagmatngon sa atong kinabuhi nga kung kita nagalpanaw ato ba siyang gihimaya so matag karon og unya kay hunahunahon na to pag-ayo nga bisan unsa ka matarong o unsa ka dautan ang tawo hukman gyud na siya sa Ginoo. Moabot ang panahon mga igsoon nga kung kita dili ta maghinulsol ang atong mga buluhaton walay kapaingnan ning tanan ug ang atong mga buluhaton nahimo lang kini sa atong kaugalingon kawang ang tanan kung wala kay Dios o wala kay Kristo sa imong kinabuhi. Busa mintras pa aduna pay panahon ato nang i-welcome ang balang espiritu ni Kristo nga maoy magalimpyo sa atong mga sala. Siya ang magalimpyo sa atong mga kahugawan ug siya ang magatangtang sa atong mga kalapasan. Susunod nga teksto sa Judas 1:6. Ug ang mga manulunda nga wala magabaton nga gibiya sa ilang nahauna nga kahimtang kundili nga gibiyaan nila ang ilang kaugalingon nga puloy-anan gibutang niya sa mga talikala nga walay katapusan sa ilalom sa kangitngit ngadto sa paghukom sa dakong adlaw. Mga igsoon, gihatagan kitag tagsa-tagsa ka mga manulunda. Mao kana ang magalista sa atong mga binuhatan. Kung kita nakasala sa Ginoo, ang manulunda igsoon magtakuban na siya. Ang manulunda maghilak na siya igsoon nga talikod kanimo kita makasala. Bisan ikapila pa kita gipahinumduman nga kini dili maayo unya nagpasulabi paghihapon ta sa atong gibati mga igsoon mahitabo ra gyud og mahitabo nga madisgrasya ta ug dili na kita pagabantayan sa atong mga manulunda apan kung mobalik kita sa Ginoo mga igpasaylo mobalik siya kanato. Busan niingon ang Ginoo nga muduol kamo kanako ug ako muduol kaninyo. Matud sa sunod nga teksto sa unang Pedro 4:17. Kay ang panahon miabot nga pagasugdan ang paghukom sa balay sa Dios. Ug kung kini magasugod pag-una kanato, unsay katapusan ni adtong mga dili masinugtanon sa maayong balita sa Dios. So, maabot ang panahon nga magpagasugdan jud sa paghukom ang Dios. Pagasugdan niya ang paghukom ang iyang mga katawhan. So kung once nga close of probation na, wa nay paglaom, ang unang masirado sa kaluwasan ang iyang mga katawhan, mga Sabbath keeper, mga igsoon. O katong anaa pa sa gawas, anaa pa kanila ang kagawasan sa pagpili. Niyan ang close of probation igsoon daghan pa ang makabig. O sa kalibos o sa kaadlaw ang makabig. Busa atong pahinumduman ang mga kaigsuonan natong nga mga naa sa gawas nga mubalik og ato sila sultihan may tungod sa kamatuoran nga angay nga ipahibalo sa katawhan. Nga angay ipahibalo sa katawhan nga ang Dios mubalik gayud. Sa Daniel 7:10 ang sapa nga kalayo migula og mibahagikan sa iyang atubangan. Mga libo ka mga libo na nag-alagad kaniya og napulo ka libo na nagtindog sa iyang atubangan. Ang paghukom gisugdan ug ang mga basahon gibuklan. So moabot gyud ang panahon nga hukman gyud ang iyang katawhan. Hukman niya ang tanang tao sa tibuok kalibutan, mamatarong ka man o madautat,
Busa unsa may kapuslanan sa imong pagkadautan ning kalibutan kun sa imong pagkinabuhi dili si Kristo ang nahiuyon niini. Busa kung unsang atong mga buluhaton kinahanglan mahimaya natong Ginoo. Huwag tangon nato sa atong kinabuhi o sa atong kaugalingon ang mga pagbagulbol. Ug pun-an nato ang atong mga ngabil sa pagdayeg ug pagpasalamat sa buhi nga Dios. Nga sayang gihatag nga maayong panglawas, gihatagan kitag kusog kadasig sa pagpangalagad busa atong yung kanang midawaton igsuon sa dili pa mosarado ang kaluwasan. Aron hukman kita diha sa iyang kamatuoran. Matud pa sa Juan 5:28, ayaw kahibulong niini kay ang takna mo abot nga ang tanan nga anaa sa mga lubnganan makadungog sa iyang tingog. So dili ta ang mahibulong niining tanang mga mahitabo karon. Kay ang tawo mamatay man apan maabot ang panahon nga ang tawo mabanhaw gayud. Sa unang pagkabanhaw nga mao ang mga matarong, sa ikaduhang pagkabanhaw mga dautan. Busa paning kamutan nato nga kung kita mamatay, mabanhaw ta sa unang pagkabanhaw. Nga i-record sa Ginoo ang atong mga binuhatan niining kalibutana. Busa dili na kita sa atong kaugalingon nagkinabuhi ing kalibutana. Pinalit na kita ug usa na kita kabahandi dinhi sa kalibutan. Sa buot 24:15 nga may paglaom sa Dios nga kini mao usab ang ilang ginapangita nga adunay pagkabanhaw sa mga minatay sa mga matarong ug sa dili matarong. So hukman gyud ay. Adunay pagkabanhaw sa mga matarong ug sa dili matarong. O sa may kapuslanan bisan ikaw mabanhaw nga nahimo kang dautan. Mao gani ginaingon nga unsa pay kapuslanan nga maangkon nimong tibok kalibutan awan ang imong kalag malaglag. Unsa may bili sa butang sa kalibutan nga imong mangibaylo sa walay katapusang kalipay. Igsoon, palando nga kini nga pulong. Nga kung si Kristo nga naa sa imong kinabuhi karon ug siyang giya sa imong pagkinabuhi. Ug siyang imong gisimba. Mahitabo gayud mga igsoon nga kung siya ang nahimuot sa imong mga binuhatan. Maangkon nimo ang timos nga kalipay nga di nimo ikasaysay. Nga kung ikaw mo grab sa opportunity nga mga lagad ka. Padayon na ka na nga pagpangalagad kang Ginoo gayud naga-record sa atong mga binuhatan. Hukman gyud kita sumala sa atong mga binuhatan kini ba nahiuyon kaniya o dili. Sa unang Tesalonica 4:16 kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios manaog gikan sa langit ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Sa ako pang gisulti sa unahan nga ang unang pagkabanhaw mao mga matarong mao ang katawhan sa Dios nga gipakamatyan nila ang kamatuoran nga bisan sila pagalutuson pagabiay-biayon gani bisan kuhaon pa sila kinabuhi likupta nila ang saad sa Dios dili gid kana mapakyas ang pasaad sa Dios alang kanato ngayang mga katawhan nga bisan ang panahon nagkaduol na muduol gid kita sa Ginoo igsoon aron kita magmadaugon kanunay kita sa atong kinabuhi gusto natong mga lagad apan daghan kayong babag sa mga panglinglas sa kaaway apan ang Ginoo nagaingon surrender gyud nato ang tanan kaniya ang ato tong tanang pagduha-duha tanan natong kabalaka aron siya mag-aayo niini siya ang magahapsay sa atong mga binuhatan siya ang magalimpyo sa atong mga sala sa unang Korinto 15:52 sa kalit sa usa ka pagpamilok sa katapusan nga budyong kay pagapatingugon ang budyong ug ang mga minatay pagabangunon nga mga dili madunuton ug kita pagaalidan so ang mga unang pagkabanhaw pagaalidan gyud sila igsoon mabanhaw sila sa unang pagkabanhaw nga dili na madunuton. Ilisa na sa usa ka pagpamilok, ilisa na ang ilang kinabuhi sa walay katapusang kinabuhi ug ang ilahang lawas mailisa na sa walay katapusang kinabuhi igsoon. Busa ato nang dawaton ang iyang saad bisan mamatay ang iyang katawhan, nagasaad ang Ginoo nga banhawon gyud kita. Sa Bugna 24:5 ug nakita ko ang mga trono ug sila na naglingkod niini ug gihatag kanila ang paghukom ug nakita ko mga kalag sa mga gipunggutan tungod sa pagpamatuod kang Jesus ug tungod sa pulong sa Dios ug ang tanan nga wala man nagsimba sa mananap nga mapintas ni sa iyang larawan ug wala makadawat og patik sa ilang mga agtang ug sa mga kamot ug sila nangabuhi ug na naghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig apan na ang uban sa mga nangamatay dili sila mabuhi pag-usab hangtod nga matuman ang 1,000 ka tuig kini mao ang nauna nga pagkabanhaw. Busa bulahan kadtong nabanhaw sa unang pagkabanhaw kay kini dili ug ang kamatayon nga ikaduha walay gahom niini. Busa maning kamot kita igsoon nga mga lagad gayud sa tinud-anay sa Ginoo kaya nga atong mga binuhatan pag-ahukman gyud kini. Musugot kita sa dili. Busa unsa may kapuslanan sa mga butang sa kalibutan kung si Kristo dili nimo dawaton kung unsa may kapuslanan nga ayahay ka sa kalibutan apan moabot ang panahon paninglan ka sa imong mga binuhatan busa palandunga ang pulong sa Dios
kupti kini, himua kini nga gabayan aron sa iyang pagbalik hukman kadiya sa kinabuhing dayon igsoon. Sa Lucas 20:35, apan sila nga naisip nga takos sa pagdangat ni adtong kalibutan ug sa pagkabanhaw gikan sa mga minatay, dili sila magaminyo bisan pagaminyoan. So, kung kita ana sa langit, dili gyud nata mga minyo didto mga igsoon. Busa diri pa lang sa kalibutan, mangandam na kita sa angin natong pagabuhaton, kung kayo unsang atong mga buluhaton, ginahukman ka na sa Ginoo. Busay maya ang Dios sa tanang panahon. Abot sa kaminyoon, kung gusto ka pang magminyo na ka diri sa kalibutan. Apan ka na nga hisgutan, dili na to ang kalibgan. Tungkol kay kung unsang atong dangatan sa langit, di na angay natong kabalak-an. Ang importante maluwas kita igsoon. Maluwas kita ni ini kalibutan nga puno sa kasakitan, puno sa walay katapusang kalisdanan. Busa palando nga kini nga pulong. Lucas 21:36. Apan managtukaw kamo sa tarang panahon nga magapangamuyo aron mudaog kamo sa paglikay ni ining tanang mga butang nga mahitabo og sa pagtindog sa atubangan sa anak sa tawo. So kinahanglan gyud ay mangandam kita sa panahon o sa dili panahon. Mangandam sa tanang panahon igsuon magabi maadlaw sa tanang oras. Unsaon man natos pagpangandam atong i-claim ug atong idawaton si Kristo ug atong itugyan kaniya ang tanang babag sa atong pagkinabuhi. Tanang babag o tanang kabalaka itugyan nato kaniya kay siya man ang hingpit nga magkuha sa atong mga sala ug pulihan niya kini sa pagkamatarong ni Kristo igsoon. Timanin nato nga ang paghukom sa Dios haduol na kini kanato. Anaa naman gani sa mga pultahan. Usa dili nato langanon ang pagdawat sa kamatuoran ug ato kining kinabuhian. Hangtod siyang pagbalik kaplagan kita nga andam. Tut pa sa Ecclesiastes 12 versikulo 14 nagaingon, kay pagadadon sa Dios ang tagsatag sa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsatag sa katinago nga butang bisan ang maayo kun bisan ang dautan. So hukman gyud kita. Kay ang paghukom mo abot ug ang mga dautan makuratan ni anang adlaw. Busang ikaw nga naandam, dili ka angay mabalaka. Tungod sa kay si Kristo, imo nang gika-istorya, imo na siyang gikauban. Imo na siyang gikasabot. Kung iining panahona, kung atong gitipigan ang iyang balaod, gitipigan nato ang iyang pulong, tipigan usab kita niya panahon sa kalisdanan. Iya usab kitang tabunan sa iyahang makalilisa nga kasuko. Busa magtigom kitag balang espiritu sa matag karon ng unya. Unsaon man? Pagpailog. Tanang bunga sa balang espiritu ato kining maangkon. Kung anaa ka nato, nagpuyo ang balang espiritu. Paningkamutan nato nga maangkon kini. Ang siyang pagbalik, mahimo kitang magmadaugon. Aron sa iyang pagbalik, madalatan niya igsuon. Sa Daniel 7:9-10, ako nagsudoong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao nga tigulang sa mga adlaw ni lingkod. Ang iyang mga bisti maputi ingon sa niebe ug ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlun nga balhibo sa karnero. Ang iyang trono mao ang nagadilaab nga siga ug ang mga gligid niini mao ang nagasiga nga kalayo. Ang sapa nga kalayo migula ug mibaha gikan sa iyang atubangan. Mga libo ka mga libo na nag-alagad kaniya ug napulo ka libo na nagtindog sa iyang atubangan. Ang paghukom gisugdan ug ang mga balasahon gibuklad. Busa kung mobalik na si Kristo sa dakong adlaw igsoon nga kung ikaw dili maamaandam, makalilisang gyud ka na nga panahon. Apan kadto sa mga taong andam, bulahan ug pinaka malipayon ka na nga panahon. Busa matnguni ang imong mga buluhaton ni ining adlaw ni ining mga taknaa aron mahimaya nimo siya sa tanang oras, sa tanang panahon. Kay sa tanang oras wala ta masayod kung kano sa siya mobalik. Apan kung ikaw anaa sa iyang buluhaton, dili ka angay mabalaka tungod kay ang Ginoo kanunay nakig-uban kanimo bisan asa kamo adto. Paningkamuta ang pagtipig sa iyang buluhaton ug paningkamuta ang pagsunod sa iyang kabubuton aron malipay siya sa imong mga buluhaton. Kay kining kalibutan na lumalabay lamang apan ang gugma ni Kristo alang kanimo, dili kini mulabay lang kundi magpabilin kana kanimo hangtod ang kalibutan matapos mohatag sa ang Ginoo kanato og grasya sa panahon na unya nga kini gikinahanglan. Sa Bugna 5:11, ug nakita ko ang nadungog ko ang tingog sa daghang manulunda nga nagalibot sa trono ug sa mga bunuhat nga buhi ug sa mga ansyano ug ang gidaghanon nila mga panon sa mga linibok ka mga linibok. So daghan gyud ining mga panon nga musugat kanato inigbalik sa Dios kauban sa iyang mga manulunda. Busa paningkamutan nato igsuon nga maangkon ang kinabuhing dayon. Kupta nato ang atong nabarugan nga pagtuo karon. Aron kini makahatod kanato sa kaluwasan. Si Kristo lamang ang makaluwas kanato.
Kining atong pagtulunan karon requirements kini sa atong kadaugan. Busa buhaton nato ang makapahimaya kaniya. Kung unsa nga atong mga buluhaton mahiuyon diha kaniya. Kay ang paghukom mubabot ug wala ni si bisan kinsa ang makatalikod di anang paghukom. Ug wala si bisan kinsang makatago niya ang pagkalilisa nga panahon. Busa si Kristo lamang ang dayga igsoon. Kay ang panahon moabot dili na kita mahimong ato sa atong kaugalingon, kundi ang Dios na mismo ang nagbuhat ni ini alang sa atong kinabuhi. Sa Daniel 7:13 nakita ko diha sa mga pananawon sa kagabion ug ania karon may usa nga miabot uban sa mga panganod sa langit nga usa nga sama sa anak sa tawo ug siya miduol kaniya bisan pangadto sa tigulang sa mga adlaw ug ilang gidalan niya haduol sa iyang atubangan. So mga igsuon, mubalik ang Ginoo. Mubalik siya. Kay si Daniel nakikita diha sa pananawon sa kagabion ug ania karon may usa nga miabot uban sa panganod. Nakita ni Daniel sa iyang pananawon ang Ginoo miabot sa dakong adlaw igsuon. Busa kung unsa nga atong mga buluhaton ato kananing ihiklin diha sa pagpangalagad sa iyang pagpahimuot. Aron ang atong mga hunahuna tuyo ug motibo kini maiuyon kaniya ug makita sa iyang katawhan ug makita sa mga tawo ang imong mga binuhatan. Kay kining binuhatan sa katawhan sa Dios usa kini ka mensahe nga ikaw usa ka pinasahi o pinili sa Dios igsoon. Sa last nato nga teksto sa Revelation 3 verse 5, kadtong makadaog pagasuluban sa ingon sa mga bisti nga maputi ug dili ko pagapalaon ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi ug igasugid ko ang iyang ngalan sa tubangan sa akong amahan ug sa iyang mga manulinda. So pagkatahong palandungon mga igsoon nga ikaw sa maabot nga panahon maluwas, isugid ka sa imong amahan. Isugid ka ni Kristo sa iyang amahan nga kini akong anak, pinalanggang anak. Igsoon kung ato rang imaginon pagkatahong gyud palandungon. Busa diri pa lang sa kalibutan, mangandam na kita. Unsaon pagpangandam? Atong nang himuon ang atong angay pagabuhaton, ang atong angay pagabuhaton, atong nang himuon karon nga sama sa langit. Kay mobalik ang Dios, hukman gyud kita. Busa diri na lang sa kutob ang akong message mahitungod sa paghukom. God bless sa tanan. Kini Sister Ella.